everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkol sa rihas. Tingalig mo sumbong siya sa mga pulis sa atong gibuhat niya. Unsa? Layo na tinuod si Rapyo. Agaw na. Nagpailatan niya mga pulis. Busa labi siguro mahadlok ang pobreng sinining nga mudangop sa mga pulis. Sa ako analyze niya karon sa iyang sitwasyon o sa iyang estado nga minus ugrado. Labi siguro nagtago-tago siya. Kauban katong bata nga miluwas kaniya sa abandonadong building nga atong safe house. Mo ba, agaw? Mao. O ka, mipauli siya sa probinsya nila. Pero gamay ra ang possibility. Mas dako ang porsyento nga niya pa siya sa syudad magtago-tago. Hindi gago na lang utok ni mo, Warden, agaw. Hait kayo. Oy. Sige lang nag-andar. Sige nag-analyze. Karon pagkakitas kahait ini. Hala. Oh, Uy. Uy, baya. Masay baya. Nganong ka, sinapyo? Manay kadaghang mga babaeng mubuog lupad nga bag-o lang misud ining coffee shop agaon. Mga mamods para ba? Unsa man? Chuko-chuko-lalap, papatak. Tukar sang sakit sa ero ni mo, sinapyo. Bangag sa ilong. Pagdali niya. Ano ba kalakaw na lenta? Agaw. Anilang muna ko sa bintana ining abandonadong building. Total, kaadlaw na. Mingaw na sa gawas. Kaadlaw na lang pero wa paghihapon ko do ka. Daghan kay mihasol sa kong una-una. Time pa. Kanang iskinas unahan. Naibaw magwana. Ay, daan palagi ko. Maugit na. Kanay. May dagong tindahan. Shopping mall ka na. Ako ba ko malimot? Nagkatimaan pa ko. Sa unahan, ana. Kanang iskina. Muna agianan pa ingon sa subdivision nga gipuy-an sa mansyon ni Kuya Pangkrasyo. Kita ka ng dako kay mansyoning. Ako na. Ug ikaw niya mamahimong reyna ng mansyon na. Kana kung musugot kang magpakasalta. Nahinumdum ako sa mga saad na ako. Sa iyang mga pasalit na ako. Abi ko kami na. Abi kong siya'y muhawas na kukikan sa impyernong dapit nga bar na kong kitrabahoan kani. Abi kong siya'y tubag sa akong mga pakampo. Abi kong matuman ng akong pangandoy uban niya. Pero, tinuod ka ang gisulti ni Sir Serapio. Nagirigalo ko ni Kuya Pangkrasyo niya. Hinungdan nga gilugos ko sa demonyo. Pero dili, magisod ko sa pagtuo. Tamis kayong yung mga saad na ko. Gusto, mauna kinanghikayon nga makatabang ko nila ni Rina sa mga tao nga niya din nagpakabuhi sa siras. Dato si Kuya Pangkrasyo. O kung magadayon mi, hawason ko sila sa kalisod. Usari mo di pasabutin niya. Bahala na. Isugal ko akong kinabuhi. Pagkikitaan ko si Sir Pangkrasyo. Makikitaan nimo ang kauban sa tawag luok nga milogos nimo. Pero delikado man natin, Nining. Husto si Partrina, Nining. Delikado kayo. Nagtuo kong may kasayuran siya sa gibuhat niya itong salbahis nga milogos nimo. O plano nila ang tanan kay daghan ka nang nahibawan. Pero, tinuod ka, gisulti ni Sir Serapio. Nga, ikaw ang
Plano gali nila sigurong human kalugusa og matagbaw na sila nimo ila kang lidikidahon. Yaktap ba? Noy tap. Patay ba? Nya patyon. Bitaw, te. Dagan kayo mga panghitabo ngayon ni Ana. Tuo lang nako kay nanikuwang nako din ni syudad. Pero tingalik sayo po sa inyong kituhuan. Wa say kasayuran sa nahitabo na ako. Og madayon ang plano namong pagpakasala. Dato si Kuya Pangrasyo, kwartahan siya. Busa tumanon ko ginang akong plano aron katabangan kamo. Pero mamiligro ang imong kinabuhi, Partsning. Piligro kayo. Bahala na. Nausa na akong desisyon. Nakahukom na ko. Buhaton ko kini. Nindot ang imong plano alang namo, Partsning. Buluanon kay kagkasing-kasing. Sa minilyon ka tao nga nagpuyo din sa syudad, siguro maihap lang sa tutlo ang tao kasama nimo panguna-una. Kalipay ko makatabang ninyo, Parts Putol. Ilabi na ni Rina. Og sa tanang mga tao nga nagpakabuhi na ni Muyo sa Asiras. Dili pa nindutan ako ng syudad kung limpyo ni. Kung may disenteng katulganan o pinoy-anan ang mga sama ninyo. Kung makakaon ang mga sama ninyo sa hustong oras. Kung maatiman ang mga sama ninyo. Kung patas ang tanang dato man o kapos. Muna'y gusto kong buhaton, Parts. Hibawi, Partsning. Kinabuhi nimo ang naisugal niini. Nasayod ko, Parts. Mooban ka, Ate Ning. Suhit naman ko sa tanang pasigat-sigot din eh. Di na kinahanglan, Inday Rina. Delikado ang akong lakaw. Dili ko gustong maamong ka, Inday. Pero, Sige lang, Rina. Ayaw ka pala ka. Padayon lang sa imong gibuhaton. Ug mo padayon sad ko sa ako, ah. Ako rin mahibaw ini. amping baya tiha. Oh, dawatan ni oh. Nail cutter? Oh, pero hait kaayo ang gamay nga kutsilyo ini. Kani ba yung kutsilyo ba? Gituyo man na ako pabait sa akong amigo nga si Dindo nga mamairay og neighbor. Salamat din, Rina. Basta doon na magpabuang-buang ni Mate, tus laka dayon. Ha? Mga na kini ang shopping mall nga ako natimanan. Tungod kay dini ko kidani Kuya Pangrasyo. Ug sa unahan ini, sa iskina, at ko lawas. Tungod kay tuwa dito ang padung sa subdivision. Diin to ang mahimutang ang dakong mansyon ni Kuya Pangrasyo. Di lang unta ko madakpan ni Sir Serapio. Di lang unta ko niya mailan. Mura ko papayag Muslim ining gipa sa loob ni Parts Putol. Kitap-tapan kong akong naw ug mata lang ang makita. Doon na lang ko sa eskina. You are my sunshine, my only shoeshine. You make me happy when the skies shoeshine. Mga sir, mga ma'am, shoeshine mo diyan, shoeshine. Mga sir, mga ma'am. Oh, limpya butas. Diri mo. Oy, Pasrina, ani lang kataon magyampungan. Uban ako, di ka mga argas karbon. Gool manggad ko parts, putol. Ha? Gool? Nabalaka ko ba? Nabalaka. Bayhaan mo ra na magkagtiguang saon sa iyo, mga ikang nagmatataon sa dagway sa kalisdanan. Unsa ba'y problema ni mo, ha? Ambot ba? Parts putol? Gikulbaan man ko ni Ate Nining. Unsa? Lagi, naenjo kayong akong gibati. Mura ba ganang? Murag di na mi makita. Simbako ka di, oy! Salamat na lang kay gitugutan ko sa kwarto sa subdivision. Human ko sa kainan nga may kaila ko din niya. Papilo na punta ko niya ID. Pero wa man kita. Makalibog pa ining subdivision, oy. Ang mga danog iskina, maumaurag na ako. Lakip ng ubang mga paay. Kadiya, Tragod. Di naman siguro mi agi ato. Nagsakay ra ba mi ato da? Nalimot gid ko.
Gusto. Kanang baya. Muna akong kitimanan. Sa likod, ana. Mao na ang mansyon ni Sir Pancracio. Dili ko mahimong masayop. Mao na gid niya. Mao ni ang dako kay mansyon na gitudlo ni Kuya Pancracio nga iya. May babae nga nanilig duol sa gate. Duolon ko dayan siya. Ma'am? Ma'am, mahimong mangutana? Ay, siyalan? Ay, ninja! Ha? Ay, siyalan ka man nga nagtap-tap ka man sa ibuhang nawang. Kini di ay. Tangtangon ko ang gitap-tap ko sa kong naong. O, siyalan! Kagwapa man di ay! Liwat na ako! Salamat. Ay, siyalan may ato. Ay, excuse me. Mahimo bang ikasulti si Kuya Pancracio? Ay, siyalan? Si Kuya Pancracio ba? Uy, wala may kuya pang kasyo din he. Kuya pang ko'y noon, mo'y naa. Kuya Pancracio. Oh, Kuya Pangkoy. Maura siguro na, ma'am. Ay, siyalan? Ay, day. Ayaw lamang pagmamam na ako. Kay katabang man lamang ko ining mansyon na. Mao ba? Oh, maog yun. Nahala, paghuwat lamang din ha. Kaya ako ang tawagon ang ako ang agalon. Salamat. Warden, agaw, mata! Ah! Oy! Ay! Bangag sa ilong! Ano bang ihapak maguni mo? Jackpot! Midaog ko sa luto? Labaw pas luto agaw! Usa! Wa kagid masayop! Nakatagaan ka! Wa mausik ang atong pag-standby o pagpanid din sa subdivision. Mi anigid sa imong giangkong kunuhang mansyon ang inosentings nining. Tanawas unahan, tanawas gate sa mansyon. Sinining ka na! Hinigayon na, Warden Agaw. Siguroon ko na gid siya sa pagpatay. Ayaw! Sino? Ngano man agaw? Bangag sa ilong. Gamit ang imong utok sirapyo. Dili may mo masabit ha. Ingon ini atong buhaton. Nadugay man ang katapang ni Kuya Pancracio. Paabutan ko lang yun. Ay pagdagan kung gusto ko bang mabuhi nini. Sir Serapio! Dali! Kuya ako! Pwede lang! Ayaw ko kuruyan! Dili ka mo! Ay patay si mong ha! Bukan ko na yun! Ayaw! Pwede lang! Kuroy! Ayaw! Ayaw! Kumusta ka, Nining? Kuya Pancracio! Ikaw! Ihago minimo pag-ayo, ha? Kuya Pancracio! Nasayod ka mga ginugos ko ni Sir Serapio! Demonyo siya! Salbayes! Mao ba? Lagi, kuya! Luog siya! Demonyo! Gibaboy ko niya! Gipahimos lang ko niya! Nasayod ko. Sayod ka! Tungod kay ako'y nagmando niya. Unsa? Dinhi magyud pa doon sa ating nining. Pero asa man ka siya, asa man ka to siya liko. Asa man kini iskinaha? Wala ba siya masulti? Pahala na. Magsusi lang jud ko. Oh, hala! Tingog na ating nining! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.